Muni park diri sa pinamungahan mga kalaagan no. Gamay ra siya pero nindot og ambience ba. Ni katubang nimo diri dagat na. Pinamungahan municipal building mga kalaagan no. Nya ang ilahang atbang ilang park. Daplin. Kay naaan gyud mi nga taga barko. So among gisuroy ning park nila diri. Dako. Ala ko yawa ni mo. Ala di dagan gud. Dakuang iro. Sir, say nga na ng iro sir? Wala dakuang baga iro mga kalaagan no. Libang siya. Muni park diri sa pinamungahan mga kalaagan no. Gamay ra siya pero nindot og ambience ba. Ni katubang nimo diri dagat na. Daghan kay mga barko mo day naaan taga barko no. Pag kanindong gid sa ilang kuan rin kagalagan no. May trabaho rita da ba? Dili dito speakers no. Kasi tulido. Lutaw. Park. Sa imong masulti ri park. Sa park? Nalaan may taga-barko. Loko na alam ng barko no. Okay ra, bye Joker. Okay kayo sa pinamungahan no. Okay, gihado. Scupido dako ing iro. Kami rin sa mga Kilala nga kuan ba? PC nga ginamit no ni Timo ngayon nani ba? Tapos diba? pag kanindot mga kalagan. Pag kanindot gid mga kalagan. Sulay magsuroy rin sa pinamungahan katong wala pagkaari bitaw. Amo ko mong isuroy rin sa ilang plaza. Kay lain mo gud kay pag pangumpra na mo sa merkado mga kalagan. Oh. Bitaw. Ing namin nga taga barko. Pero bigla tingala mi anong taga barko mi. Okay, naaday mga barko diri. Patindaghan ng galaray oh. Ade rin mga barko kalagan no. Kay nangumpra mo kun mig konsumo ba? Ato ana ba? Dili ko konsumo na mo nya. Amo gyud gisayran gyud nganong gitawag mig taga barko. Karon amo gyud nasayran ba nga naagi rin mga barko gyud sa ilang plaza bang. George Bugwak way kaluya. Wala siya mo timonel. Siya. Exercise din na niya diyan. Oh, exercise. High blood po rin iro. Kisa to, kay lang ko no. Murag museo. Ngani no. So, maora to mga kalaagan no. Napakita na namo ang ilang plaza diri, ilang park. Gamay ra siya pero nindot man sad. Nagaway kayo ba tubang dagat. Ato ba yung sakyan na dito? Dito loyo. Mo rin sakyan papa di ha. Nara rin sakyan papa to kato. Mao din ay barkong papad dia. Park. Manay barko rin mo dia park. Katong naitrap. Katong na itrapal park. Kana rin naitrap. Kato ay manay barkong papark. Kana din naitrap. Saya boy. Ari din mga barko gini bubuan. Dito yung maglagan sa Pinamungahan, Cebu. So adto na ta kuan karon, merkado. So mangumpra na ta. Bista. Kay lotang budget. Budget. So mao na ilahang municipal building diri mga kalaagan no. Sa Pinamungahan. Ayos kayo. Pagtarong mo glabang. Peace out. Thank you for watching. Salamat. Tuloy